Mayong buntag. Eh, February 1, adlaw. Kumbaga ang kalibutan nagsaulog og adlaw sa paghigugma. Kay dira man ang February 14 isaulog ang Valentine's Day. So makita na sad nimo sa mga kadalanan, daghan kay mga bulak, mga heart nga balloon. Ini design nga kanang makita nimo nga makaingon ka nga, wow, pwede siya pang gift, panghatag sa adlaw nga Valentine's, no? Pero ang tinuod ko kag igsuon nga kada adlaw Valentine's man gyud kung imong una-unaon, kay kada adlaw pwede nimo ipakita ang imong gugma sa imong isig ka tawo, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong pamilya, si bisan kinsa pwede gina nimo ipakita imong gugma, no? Pero nindot lang gyud pud siya paminawon nga kana bang ang mga tao, ang kumugawas ka, ang mga katindahanan na puno sa mga bisag unsa na lang nga makapanindot sa pananaw, no, nga makaingon ka nga hala magsaulog na gyud sila sa Valentine's Day. Pero naay mas nindot mga kakigwa, no, diri sa Salmo 28, Salmo 128 nagaingon diri, bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo. Ang imong asawa mahisama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak mahisama sa linghod nga ulibo libot sa imong lamesa. Ingon niini ang panalangin nga madawat sa tawo nga may kahadlok sa Ginoo. Ingon ni ana ang madawat sa tawo matud saad ni sa Ginoo. Ingon niini ang madawat sa tawo labi na kadtong dunay kahadlok sa Ginoo. Wow, pagkanindot nya. Mas nindot pag gyud ka nang magkinabuhi ta sa matag adlaw nga duna tay pagtahod sa Ginoo. Sa ay manggod sa atong pagkinabuhi makaingon ta nga mag-easy lang kaayo ba? Easy lang nato gamiton ang ngalan sa Ginoo, pero wala ta nagkinabuhi nga dunay dakong pagtahod diha niya. Like for example, naalang kay problema, maanda ka sus ko Ginoo. Kabalo ba kay igsuon nga sa dihang moingon kag sus ko Ginoo, you're blaming, naga-blame na ka sa Ginoo ni ana. So ayaw ginagamitan ng sus ko Ginoo kay number 1 gina siya nga walay kalainan nga gi-blame nimo ang Ginoo nga kung unsa may problema nga naa nimo karon or unsa may imong giatubang nga naa nimo karon. Pero nagaingon diri sa verse 1, bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Bulahan ang matag tawo nga nagkinabuhi nga subala sa kabubuton sa Ginoo. Nga kung unsay naana niya ba kana bitong inigmatan nimo sa buntag mo ana ka nga, Lord, nining kabuntagon ako itugyan tanan diha nimo ug ang imong pagbuot mo ay matuman Lord kung unsa man ang unsa may mga buhatonon karong adlaw Lord, ako itugyan diha nimo ug imong mga pagbuot Ginoo sa among kinabuhi mo ay matuman. Ya, kanang maglakaw ka nga duna gyud kay hugot nga kung sa man nag-uyab pa, faithful kay ka sa imong uyab, no, faithful kay ka sa imong asawa uban na. Ingon ana ba nga faithful sad ka sa Ginoo, manaa may nagtan-aw ug wala kay nganuman ang iyang giingon dinha nga magmauswagon man ka, no, kung faithful lang gyud ta sa Ginoo, kung matinahuron lang gyud ta sa Ginoo, pwede kuan man na siya, kung doon naman kay pagtahod sa Ginoo, natural masakop na siya tanan. Kung doon na kay pagtahod sa Ginoo, mahimo sad kang faithful diha sa Ginoo kay nagtahod man kaniya. Pero kung wala gani kay pagtahod sa Ginoo, dili sad ka mahimong faithful diha sa Ginoo. Mag-uban man gyud na kay di man mahitabo nga nagtahod ka sa Ginoo pero dili ka matinud-anon. So kinanglan gyud nga kung nagtahod ka sa Ginoo, mahimo gyud kang matinud-anon diha niya. So kay kung mahimo kang matinud-anon diha niya, magkinabuhi sad ka nga nagmatinud-anon diri sa kalibutan. Mao na nga kana day magkinabuhi ta nga do natay dakong pagtahod sa Ginoo, do natay dako natay
pag asa to Bisaya, faithful kanang masinugtanon ka sa Ginoo, faithful ka diha sa Ginoo, asa nimo makita daay ang mga panalangin diha pinaagi sa imong asawa kung babayi ka, sa imong bana kung naa kay pamilya, sa imong mga anak. So ngadto makita nimo nga grabe ang panalangin sa Ginoo naa diha gayon ibukbo sulod sa imong panimalay. Asa ang panalangin ingon diri nga akong basahon diri ha, ang imong asawa mahisama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Diya sa babaw tabalik, makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon o magmaoswagon kamo. So saad sa Ginoo nga kung bisan unsa imong buhaton basta matinud-anon ka diha sa Ginoo, faithful ka diha niya, nagatahod ka diha niya. Sa kung unsa man ang imong trabaho karon, unsa man imong ginabuhat karon, estudyante man ka or nagtrabaho na ka, pamilyado man ka, panalanginan gid ka sa Ginoo. No, pinaagi sa asa man kung ikaw minyo sa imong asawa. Kung ikaw dalaga, unya gusto ka magminyo, nya imo jong ikuan sa Ginoo, pangayoon sa Ginoo nga kanang iyag yung kabubuton nga ikaw maminyo, iyag yung kabubuton nga gikan kaniya ang imong ihatag para mahimo nimong partner, tagaan ka sa Ginoo og faithful sad nga asawa. Unya panalanginan pag yun ang inyong mga anak. Mao na nga mas nindot yun nga do na kay hugot nga relasyon sa Ginoo. O nandiri sa social media di ta mag-away, no, daghan kay natong makita diha nga nag-away, naglalisay. Ngano mang dili nato ipadayag kung unsa gyud ang Ginoo. Kung unsa siya ka maayo, dili na kinahanglan nga mag-away ta. Kay kaniadto bitaw sa Jesus sa iya hapang panahon, gituuhan ba day siya dayon, di ba wala gyud tuohi ang Ginoo. Naghimo na siya mga milagro, nagsangyaw siya, pila na ka milagro ang iyang gibuhat. Adunay pipila ka mga tawo nga nituo niya. Ug katong dito sa bukid, katong nagpakaon siya pila kalibo to kalibo ang naa dito, pero pila ra man sad kabuk ang nahimong matinud-anon nga nituo niya, di ba? Mao sad na diri sa ato ang kinabuhi karon. Dili nato masinati or mabati ang gibati sa Ginoo kung dili sad nato masinati ang kung giunsa siya kaniadto. Giunsa siya pag BI, giluwaan siya, gisagpa siya, no? Pero tungod sa iyang dakong gugma nato, gipakamatian taniya, gipaagasan taniya sa dugo. Munang bulahan yun kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Kay ang panalangin sa Ginoo ihatag gayud diha nimo diha sa imong pamilya, sulod sa imong panimalay, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong mga apo. Ihatag yun na sa Ginoo. No, say makaingon ka nga wala man ko panalangin sa Ginoo. Nagmatinud-anon man ko sa Ginoo, nagmatinud-anon ko sa akong pagpangalagad, nagmatinud-anon ko sa akong pagkinabuhi nining kalibutan na, pero wala man ko kakita sa panalangin. Igsuon, kung wala na nimo nakita ang panalangin sa Ginoo, makita na nimo diha sa ay pinaagi sa nakapalibot diha nimo. Either imong anak, either ang imong asawa o bana, o sa imong mga kaapo-apuhan, tungod kay maunay saad sa Ginoo nga panalanginan niya, dili lang ikaw nga nagmatinud-anon sa Ginoo, lakip ang kabanay nimo kung ikaw usab mahimo kang panalangin diha nila. Nga naigsuon, mas nindot gyud, no, mas nindot gyud nga kung makailata kung kinsa ang atong gialagaran, makailata kung kinsa ang Ginoo. Tungod kay wala may laing naghatag natong kaluwasan ang Ginoo raman. Maingon ang uban diha nga nanubra sad na sila, oy wala na nanubra kay ang kanang madungog ninyo dinha sa mga social media, labi na katong mga nagsangyaw, tinud-anay man gyud na kay base man na sa Bible nga ilang gibasa, nga ilang gitun-an, no? Naaw si uban nga para lang gyud na ay ika ambit mao nang magyaga-yaga. Pero nganong masuko man sad mo kung makadungog mog mensahe nga makaigo ninyo. Nga tinuod man gyud na. Kay ang pulong sa Ginoo hait man. Di ba kung magwali bisag pari, magwali ang pari. Makaingon ka nga ako mangguro ni gipaigan.
nga dili man to para nimo. Pero mahibong ka nganong naigo ka? Tungod kay ang Ginoo gamhanan, iyang pulong para natong tanan. Kay kung doon na may mas nakaila nato, ang Ginoo ra gyud na gigamit lang ang pastor, ang pare o sa kinsa pa na nga magwawali din ha para makamata ka, no? Unang ang matag usa nato kinahanglan gyud nga maablihan ang atong matag kasing-kasing. Ayaw lang isarado sa usa ka pulong, kung dili ablihi sa matag pulong, no? Paminaw basa og Bible. Kay ngano man sa diha mo basa ka diri, kung basahon nimo ni, maablihan gyud ang imong paminsar, maablihan ang imong huna-huna. No dili man diha dayon, pero hinay-hinay gyud nga makaana ka nga tinuod gyud tinuod gyud ang mga pulong nga na ani adiri, tungod kay ang pulong sa sinugdanan diha na, og ang pulong mao ang Ginoo. Siya mismo ang nakikistorya nimo, pinaagi ni ini iyang pulong. So hinaot igsoon ini kabuntagon nga papuno ta sa panalangin sa Ginoo na kung asa makakaron dapita, no? Salamat kaayo sa atong buhing Dios nga naa siya kanunay nagahatag og kaalam, kahibalo, nagaprotektar ka natong tanan. Kitang tanan gipangga ta sa Ginoo, no? Gipangga ta sa Ginoo tungod kay gipakamatian ta niya. Bisag asa pa ka moadto, walay laing Dios, walay laing pangalang Jesus nga nagpakamatay, nga nagpalansang sa krus, walay laing gibangkaw sa kilid si Jesus ra gyud, walay laing nagpaula sa dugo si Jesus ra gyud. Manang bulahan ka kung niining ka